Lami jud ang mga social no kay social ta butangan jud ang mga Hans, mga black beans. Kaning wala kapalit di kuan ra man atong sudanon. Si katawa si Unilever wala jud ka concentrate og kaon. Dere taga bargain na to tao nangatawa pud silang apel. Hi guys, it's me Gids King Ayon. Nagbayong adlaw na itong tanan. Di ako diri gawat-wat kay wa pa minanood sa trabaho. Yes, ako naglingkod-lingkod are. Kauban ng mga kauban sa trabaho. Unya, mga hapdogay pa may manood. Magtatagaw-latagaw, magalaglaag sa ko, mag-istorya bisag asa. Diyan, naahong kauban na rin si Maria. Maria Uti, nawa masisalbi na sila Tinita. Ay mga taga-bargain uban. Sa luyo na ko na si Cons, iyahang husband, si Felix Dahalos. Kanang dawa na only labi-dabi kuno niya. Isa guys, umang ko ilain trabahoon manggudron kay buhat bisa oras nga musod. Laay kaadyo ko dyan kapuyan ko maglaglagan tumudungon tako ito mga pakno ng mga kauban ito nag-ijahay man, naga-inhale man sila mga hindi ko magsamok-samok nila kaya basi masikaran tanto pero unta tao so unta na si Unilever mo ngitag lingkuranan kay mukaon. Mukaon na to, sir. Mukaon na kuno siya. Mukaon to, sir. Man na. Kana ba? Maria, wa mahutda. Maria. Wala lagi jag bukalis. Ay bukalis si Maria Lupoy ba? Bibiyan yan. Mabalik pag. Di kana ba og kanang Si Magdusto, sir. Magdusto. Di wa ni jakan kay kana lagi nasakitan lagi kuno siya mo na nawa o jang ganam kaon. Gibuagan na lagi. Nawa jang ganam kaon. Si Maria nga na di na masakitan no. Di na mataganahan mo kaon di masakitan. Nangatawa sila. Maria nga naman kuno natiwasan mo kaon. Di juga ganahan makay kaon na ganyan sa sukat nga nakahibaw ka nga naguyab lain mo uyab. Wala man kay ganahan kaon. Duha to aga laglaag og duha o. Maria og si Makas. Maria po to. Laglaag og mga pakno. Anne-Marie. Wow, sana all laging sudaan. Grabe sudaan di basta-basta ni sudaan na okay. Yan, sir. Ikaw kuno mo kaog baboy yun na may black beans. Di ka ma ano na. Tago-tago man kapoy usa na to kapoy mo. Tago. Di ko mo tapog mga lagmig sudaan na rin ako sa mga maot sudaan. Mga rich kid mong good mo to mo nang ikong tapo ninjo. Oh, si Unilever di ka concentrate og kaon mo nang ka. Nawa kang Marialina nga. Dugo-dugo ra man pusudaan na Marialina. Social ka dyan sudan ba kay aga mo ang baboy kay ununan ra man na namo ida kay butangan jud black beans. Anjo jaha kay kanang kuan sinabaw ra jud nay bawran. Magumba mi kayo panakutan na naman okay na basta maluto. Lami jud ang mga social no kay social ta butangan jud nagmahan mga black beans. Kaning wala kapalit di kuan ra man atong sudanon. Si katawa si Unilever wala si ka concentrate og kaon. Dere taga bargain na to tao nangatawa pud silang apel.
Daghan may kayo nangawa na social distancing ba? Aha. Ayaw mo kadlo kay vlog ra ba nina ko post ni kung taon mag-init pa ta. Hindi mo malihog na kung subscribe dito sa mga channel. Yes, Kinayon Vlog. Buat tinood na ko yung channel. Channel to na. Nawa ng channel to. Oh, ako'y puli. Kung ka na maghilom sa takadiso, kaya ka concentrate sa Unilever o kaon. Saan naman ang kaya baka matoni sa ng humba. Katawa ko po eh. Serious ko si JP kay... Serious daw siya kay mapatay ko na siya ni. Dahil ikaw din so kakaseryos ron kay nasakitan na po kagbalik. Kaya gibalik-balik man lagi mong uyab nga namin lagi uyab. Kung mas nindot so di vlog o kanang lami tag sudan bitaw ka na bitang baboy bapag humba bitaw nga lata-lata pa. Nabutangan na to black beans sus kinalamian kaadyo na ba. Liman ba kag black beans gibuta nga. Ang ibawaan kay panakutan ra man nagluya okay na. Pero isa black beans na liman ka na. Social. Wow, rich cake kuno pina-atikuri pa. Lami bitaw ng humba kabutang black beans. Wadyo ko kasuway o kaon nga kanang humba gibutang black beans bangsa kay lami ano sana. Ha. Ah, humba nga nay tangad, sinabaw naman ati. Kana panington ko ana mo kaon na. Pero nangandoy jud ko nang gikaon na Unilever, baka nang gikaon ni Unilever nga nay black beans. Naghuwat unta po ko kanang isa kung aga nang agdahon pero man nang agdapon. Hindi guys, ako nang pagngon kay mo storage full na po niya, mga buang. Hindi, sunod na po, bye-bye. Kaya manood na mi sa mong duty. Bye-bye sa... Bye-bye, hoy, 1, 2, 3, bye-bye.